Wala na sayang ang dugo ni Ginesos nga giulang ato sa cross. Tungod kay ang imong mga katawhan diri sa NCMC nagpagamit og nitubag sa imong pagtawag kanila. Nagmensahe sa mga balita ang kamag-uran nga makita namo diha kay Ginesos gipasantok niining mga tigsunan ug mahinungdan Ginoo nga wala sila nang dumili sa paggawat sa gasa sa kinabuhi. Sagasa sa balang nga espiritu nga gisaad nga ilang madawat karon tungod kay gidawat kanila isip ilang personal nga manluwas. Ginoo, ining hapon ang maghiwo sa mga tingog sa pagpasalamat kang Ginoong Hesus. Tungod kaniya aduna kami kaluwasan, aduna kami kasiguruhan nga makapuyo sa langitong napulian nga iyang gisaad. Salamat Ginoo ining mahamiling kalag nga gikan sa kalibutan ug karon nagpalandong sa Iglesia nga linuwas. Linuwas pinagi sa dugo ni Ginoong Hesus ang pagtuo kaniya. Ug daga salamat Ginoo nga sa makadaghan imong gigamit ang iglesia aron mas modako pa ang utlanan sa langit dinhi sa yuta. Ug mao ning katumanan Ginoo sa gisulti ni Ginoong Hesus nga pagpanlakaw kamo, pagpanudlo kamo ug bautismo hesla sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa anak ug sa ngalan sa balaan niya espiritu. Ug mao kani Ginoo amo gihimo karon ining daghan nga gidawat nimo. Uban sa mga ordinado nga mga pastors karon nga hapon Ginoo, ipataas namo ang mga kamot, ibabaw kanila. Ug mao kani ang simbolo sa kamot ni Ginesus nga naghatag o maghatag og panalangin. Ginoo, palihog ang ilang mga pangalan isulat sa libro sa kinabuhi. Kung ayaw papaa Ginoo, tabangi sila nga magmadaugon sa daghang pagsulay. Kaya nasayod ning ang yawa wa ginalipay sa ilang ginahimo karon. Sa ilang pagdawat kanimo sa Santos nga bautismo, nagproblema ang yawa Ginoo tungod kay silang tanan karon andam gyud nga musugat kanimo sa pagbalik. Busa daghang pagsulay nga abot sa kinabuhi Ginoo, ayaw sila pasagdi. Hinuon ang gahom sa balang espiritu ilang mabatnar ug ang gasa ni aron sa tanang panahon hatod sa pagbalik pagiyahan silang tanan uban kanamo Ginoo managawid sa kalipay managsinggit sa tingog sa kadaugan nga magkakita sa among maniluwas nga si Jesus mabalik ug magdala kanamo sa langiton na puyanan ang panalangin ilang madawat ug madawat sa iglesia nini nga